Malipayong gisaulog sa pamilyang Taganahan sa Barangay Poblasyon, Pulamulok South, Cotabato ang ika-100 years nga adlong natawhan ni Lola Badang o si Lola Ubalda Taganahan. Gipanganak si Lola Badang kanatong August 5, 1923. Ay, nagpasalamat ko sa Ginoo, ma'am, nga itagaan pa siya kinana nga higayon. Wa ganimi magdahom kay mga 2 years ago, naagi maguna siya kaluya. Nga pinaagi gid siguro po sa pangamuyo na mo, murag kaluyan pod ba. Maniabot pa siya ani na salbar po siya atong tungura. Nga wala po ni siya sakit gid, ma'am. Wala ni siya maintenance. Gipasigarbo usab sa Barangay Poblasyon o gidayig ang kahimsog sa panglawas ni Lola Badang gawas pa man sa iyang taas nga pangidaron. Plano usab magpasangat og resolusyon ang Barangay Council sa paghatag og pag-ila isip legendary si Lola Badang. Kani siya among natagaan ang importansya tungod manggod kay talagsaon na ni siya nga mahitabo. Katong niagi nga mga tuig 2 years ago napuntay centenarian pods. So kani siya mag-una po nato nga centenarian, I do hope nga mabuhay pa ni siya dugay-dugay kay kani siya mao ang ato ang kuani ng legacy. Tagaan mo siya og kining resolution nga kini nga tawo i-recognize nato sa Barangay Poblasyon nga usa ka centenarian nga tao. Sekreto matod pa sa maayong panglawas og taas nga kinabuhi ni Lola Badang mao ang dakong pagsalig sa labaw nga makakagahom. Pagbuot Ginoo, pagbuot Ginoo, kinabuhi sarap. Samtang gihikutar na matod pa sa DSWD ang mga saktong dokumento aron makuha ni Lola Badang ang iyang centenarian cash gift nga mokabat sa 100,000 pesos. Na-comply na sang pamilya ang mga requirements kay giadtuan man sa taga DSWD pero nasubmit na nila, so they're waiting for approval or release sa benepisyo nga gikan sa gobyerno. Ang nakabot nga taas nga pagidaron ni Lola Badang ang gilaumang mamahimong inspirasyon sa katawhan aron makaangkon og himsog og maayong panglawas. Kini si Brigada MJ Fernandez in the heart of changing lives, Brigada News.